Praise the Lord. Hallelujah. Live na sa partner. Salamat sa Dios. Mayong kabuntagon din sa atong naimutanganon. Dalaygon gayud ang Dios walay katapusan. Mayong buntag. Good morning sa tanan. Dinhi sa tibuok Amerika, maayong buntag. Maayong adlaw nga Lunes. Hallelujah. Praise the Lord. Niya nata sa ato ang bulan sa Disyembre. Oh, excited na sadta sa atong Pasko. Pag-celebrate sa Pasko. Amen. Praise God. Praise God. Salamat sa Ginoo. Og niya nasadta nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan? Na atong mga pag-ampo sa kanunay. Na kitang tanan anaa sa maayong kahimtang. Amen. Ang atong mga kaisunan, mga kahigalaan, mga kasilinganan, kaparyentihan, atong mga kaanakan, kaumagaran, mga kaapuhan, mga ginikanan, maayong adlaw nga Lunes sa tanan. Sa di pa kita mo adto sa unahan, partner, mobati kita sa tanan, no? Amen. O atong dapiton ang tanan sa pagpamati nining maayong balita. Praise God. Mao kini ang pinasahi nga pagkaon kini nga dili madunuton. Amen. Makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu ug sa tanang aspeto sa atong kinabuhi kun ato kining ikinabuhi. Amen. Praise God. Hallelujah busa. Ang atong mga pag-ampo sa tanan sa atong mga kaygalaan no sa tanan nga naa kanato malibalig kog barog ana. Praise the Lord. Salamat sa Dios, no? Thank you kayo, partner. Ato mga pag-ampo sa kanunay, nadili kay kita mo palta sa atong inadlaw nga pag-ampo. Kay mao ni atong kinaon adlaw-adlaw, no? Ug atong mation sa di pa kita mo adto sa unahan. Ang tanan maayong kahaponon sa tibuok Middle East ug tibuok Europa. Nga itong mga kaisunan din na, itong mga kaigalaan, at itong mga kaparyentihan. Na di na naasab sila sa dapit nga di gipahimutang sila sa maayong kamot sa tibok Europa, sa Germany, sa Amsterdam, sa Japan, sa London, Paris, no? O gilabi na sa Middle East. O sa nasod nga natawhan sa atong Ginoong Hesus. Amen? Amen. Praise God. Ang atong pag-ampo sa kanunay nga kitang tanan ana gayud sa maayong panglawas. Mubatik kita sa tibuok Asia, sa Japan, Singapore, Taiwan, China, Malaysia, Korea, asa mong dapita gipahimutang sa Dios sa Cambodia, o gilabi na sa atong nasudnong Pilipinon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Amen. O salamat sa Ginoo nga diin bisan pa niining kahimtanga o bisan niining maong teknolohiya nga gimugna sa Dios gitugutan niya nga namugna kining tanan nga makapaabot kita sa atong mga pagbati sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Labi ng atong mga OFWs nga layo sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Itong mga residents, immigrants. Pasalamatan nato ang Ginoo. Kay mao na atong katungdanan sa usag-usa. Ang atong katungdanan sa usag-usa nga naakitay relasyon nga tinuod. Inaagi sa grasya sa Dios, no? Ngayang gihatag kanato. Ingon nga mga lumupyo ning kalibutan na di man kita magkaila sa tanan apan ang relasyon nato labaw sa tanan nga naatay pagsandurotay bisan pinaagi sa mga pag-ampo nga di kita makulangan sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Amen. Praise God. O sa nining adlaw sa di pa kung adto sa unahan ato sang ipadangat ang atong mga inunta paghangyo sa tanan. Ay magkalimot sa pag-share nining atong Facebook Live. Hindi sa inyong pag-share niini daw sa mga kamura usab ang nakapamunga
Kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Diin kita niya gipili, dili aksidente nga niya kita karon nagtapok. O bisan pa na ka nagpahipi sa camera. Wala pa man may makita sa camera no, pero nagtuo kami nga naagi mga pinili sa Dios. Nga may agi ni ining atong Facebook Live. Ug diya sa inyong kasing-kasing hibaw ininyo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Hindi sa pulong sa Dios nga kinahanglan nato tagaan ug pagtagad. Amen. Ug dalaygon ang Dios nga magapamuhat ug magpataliwala kanato nining orasa. Mahimong layo kita sa usag-usa aban ang atong pagtuo nga ang Dios nga espiritu ni agayod sa atong taliwala. Amen. Praise God. At sa di pa kumuadto sa unahan, ako sang ihatag atong panahon sa atong kapartner. Hallelujah. Praise the Lord. Partner, palihog ko Amen. bisan di siya Praise kay makita sa camera. Okay, sige. Okay, sige. O, di lang ko na siya pakita sa camera. Sige. Praise God. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Praise God. Kumusta? Kumusta og maayong buntag sa tanan? Adlaw nga Lunes, pitsa 1 sa atong bulan sa Disyembre. Ug ganiya na sab kita nining atong Facebook Live ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Pwede nining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala ka nato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi, gamanan nga Dios nga mao nga atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, makigkauban na sab kaninyo sulod sa usa ka tawo. Amen. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsuunan, mag-ampo una kita. Aman, ikaw ang among Diyos buhi, kamahalan sa tanan, nagbuhat sa iyo tao sila. Wala na ilaing Diyos, kawas ka ni mo, Ama. Amahan, salamat sa imong pag-uban ka namo, samtang nangandam pa kami sa maong buluaton, dihugi kami tanan, labi na sa akong kapikas mga gadala sa imong mga pulong, ug ang tanan dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos ng Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. So, dalaygon gayud ang Diyos sa katapusan, no? Matagbaw na siya basta makasulti lang siya. Praise the Lord. O, dalaygon ang Diyos sa katapusan nga magapangandam ka nato, labi ng atong mga espirituhanon nga pandungog o nga atong espirituhanon nga panabot. Mo kani nga to ang tagaan kayo og dako nga luna sa atong kasing-kasing nga dili kita muhunong dihara, no? Busa nining adlaw atong dadon sa pag-ampo kining mga pulong atong pag-aambitan. Amen. Ang sa di pa ko moampo, ang ako mga pagpasalamat sa tanan nga nagpamati, sa tanan nga nagapalo, nagasunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Salamatan ako ang Dios ni ana og kaninyo nga nas pagkamainiton sa pagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Ug ato sa pasalamatan ang atong mga subscribers sa atong YouTube channel, no? Ug dalaygon gayud ang Dios nga magapamuhat ug magpataliwala, manguna, magpaluyo sa nagkalain-lain natong mga gimbuhaton ug sa tanang mga oportunidad nga giablihan sa Dios sa matag usa kanato nga ato kinihatagan og pagduot aron sa atong mga kinabuhi, makapadayon kita sa pagpanginabuhi, makapadayon kita uban sa grasya sa Dios niining kinabuhi nga di gay kita makulangan. Amen. Praise God. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Busa nining adlaw atong tukiyon kining atong pag-aambitan unsay katungdanan. Unsay giingon sa Biblia ang katungdanan sa usag-usa, no?
So mag-ampo kita. Dado natos pag-ampo mga pulong atong pag-ambitan. Amen. Praise God. Amahan, napasalamat kami sa panahon imong giandam kanamo. Salamat sa imong nanghingapin nga grasya Yes, Lord Jesus. nga imong gibubo kanamo ug uban sa imong walay puas nga panalangin. Yes, Nagtuo kami o Dios nga nining kinabuhi nga imong gihatag gipiyal kanamo. Yes, Lord. Gihatangan mo kami ginugkatungod aniining panahon na o Dios maka padayon kami Ginoo sa paghatag Ginoo o pagpaambit nining imong mabulawanong mga pulong. Yes, Kay Lord. kung wala ka o Dios sa among kinabuhi di sa kami makahimo niini. Amen. Panagpasalamat kami nga imo kaming punon sa kaalam kay balog panabot nga amo pang masabtan og dugang ang imong mga saad ug ang imong mga pulong aron nining kinabuhi Yes, Lord. amo kini kadalit ngadto sa tanan nga may igdulungog sa tanan nga adunay tamud paghatag og panahon kanimo aron nining panahon na o Dios amo paging masayran og dugang ang may tungod sa maayong balita. Yes, Lord Jesus. Ug dalaygong ka o Dios magpuno ka namo sa gawom sa imong espiritu magpadayag sa imong gamhanang mga buhat. Tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo, siliyuhi ang tanang dapit di ana ang imong mga katawhan, Yes, Lord. ang imong mapinili mga dinihugan nga nagpamati, Yes, Lord nga Jesus. dili kami may madungog, ingon nga imong mga bakanting panudlanan, hinunua, ikaw ang madungog sa among mga dughan, sa among mga nahuna. Yes, Lord. Aron nining kinabuhiya o Dios nga imong gihatag ipiyal kanamo maggamit nimo alang sa imong kausa. Ug ang tanan nga among madungog o Dios mahimo kining maayong impluwensya kanamo. Amen. Ug dalaygon ka o Dios nga ikaw may maipataas ug kami maipaubos. Ikaw may padayag ug dili kami sa ngalan ni Hesus kini among ampo ug gipasalamatan. Amen. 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 Praise the name of the Lord Jesus Christ. So, ang Biblia naghisgot no sa mga katungdanan nato sa matag usa. Hayon shout out kita sa ato ang etong mga kaigsunan nga naa sa ato ang live. Si Igsoon Jeffrey, salamat sa imong pagpamati diha. Dong Jeffrey, pasalamatan nato ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi uban sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay ni sa Elsa Tao. Salamat anak sa imong pagpamati o pagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Sa gikaingon ko na ay mong kalimot sa pag-share ning atong tulumanon. Kay diya sa inyong pag-share kamo sab gayud ang makapamunga. Amen. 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 Praise God. Amen. Ang Biblia gisultian kita unsay katungdanan sa matag usa kanato. Ingon nga mga katawhan sa Dios. Ang number 1 nato nga katungdanan nga magmahigugmaon kita sa usag-usa. Amen. Mao kini ang makatuman sa kabubuton sa Dios. Ang kasuguan niya iyang balaod, no? Ang paghigugmaay sa usag-usa naghatag kini kanato inunta sa bag-ong paglaom adlaw-adlaw. Atong susihon unsay giingon sa Juan Kapitulo 13, versikulo 34 ngadto sa 35. Atong ablihon ang atong mga Biblia. Kung naamoy mga Biblia, ay magkatapol sa pag-abli sa inyong mga Biblia. Amen. Mga kaisunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kani mga bag-o pa lamang na matining atong tulumanon. O kung wala kami mga Biblia, pwede na mo magsulat ka nato o padadaan ka mo Biblia. Nga walay mga kabilinggan. So atong mabasa kita sa atong libro sa Juan Kapitulo 13, versikulo 34 o 35. Atong tanawon, unsay giingon sa atong mga Biblia. Hallelujah. And now I give you a new commandment. Love one another as I love you. So you must love one another. If you have love
for one another, then everyone will know that you are my disciples. Ato pa, Amen. Praise God. maghatag, matod pa niya, maghatag ako og bagong sugo. Asa niya hatag kanato, kaninyo, matod pa niya. Dili mi exempted anak, kami apil mi ni anak. Paghigugma ay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo, o paghigugma ay kamo, matod niya paghigugma ay usab kamo. Ay kung maghigugma ay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinunan. Amen. Praise God. Mao na nga unsa may atong mo ni usa number 1 ni natong nga duty, no, nga atong katungdanan. Katungdanan sa usag-usa. Ginahanglan ang atong katungdanan isip alagad sa Dios, isip katawhan sa Dios. Yatagan kita og inunta iyang pagpamulong nga o gihatagan kita sa iyang pagpasidaan. Di atong mabasa sa Roma kapitulo 13 versikulo 8. Amen. Praise God. Matod pa niya diha, ayaw pagapos sa utang, gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Do not, matod pa niya, do not be under obligation to no one. The only obligation you have is to love one another. So di ta magpagapos sa utang, mao na atong obligasyon, no? Mao na atong katungdanan. Kundi ang magpagapos kita sa gugma. Amen. Praise God. Sa ato ba kining gugma, kung mao kini mo labaw sa atong kinabuhi, no? Sa ato pa makatuman kita sa kasuguan, pagmando sa Dios. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Sa ato pa, kung mao kini, nganong kining maong kasuguan mao gipili sa Dios labaw sa tanan. Nga dili man ang tanan makatuman sa paghigugma sa iyang isig katao, no? Nganong mao man kini ang gisugo sa Dios labaw sa tanan tungod kay diha sa gugma ang tanan natong mga sala mapasaylo. Amen. Sama sa iyang gibuhat diri kanato. Sa dihang si Jesus na tao ning kalibutan na, wala siya na tao tungod kay wala siya laing katuyuan dinhi sa kalibutan kundi ang magpakatao dili. Nagpakatao siya, nahimo siyang tao ug magpuyo sa taliwala sa iyang mga katawhan aron diya kaniya mataw ang gugma. Amen. Mataw diha kaniya ang gugma kay siya mao ang gugma. Amen. Ang Diyos gugma mo nang gusto niya ipahayag o ipadayag sa tanang tao ning kalibutan nga ang katungdanan nato sa usag-usa mao ang gugma, paghigugma. Amen. Paghigugma sa usag-usa. Sa ato pa, may dakong kalabutan sa atong kinabuhi. Usa kini ka bag-ong sugo nga gihatag sa Dios diri kanato. Aron sa ingon, kung kita mahigugma sa atong isig kaingon, makatuman kita sa sugo sa Ginoo. Amen. Praise God. Ang matag usa kinahanglan mo gamit sa bisan unsa nga gasa nga gihatag sa Dios kaniya aron diya sa pag-alagad sa uban. Uban sa imong pag-alagad ngadto sa uban, di ka makaalagad nga wa kay gugma. Amen. Amen. Sumala pa sa libro sa 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 10 atong abliyon ng atong mga Biblia. Ato kining ablihon, abli kita sa atong 1 Pedro. Praise the Lord. Hallelujah. 1 Pedro kapitulo 4 versikulo 10.
Okay lang. Okay. Atong tanawon. Okay. 1 Pedro. Ito. Kapitulo 4, versikulo 10. Ablihin yung mga Biblia sa akong gikaingon na. Kung na mo yung mga Biblia, no? Alang ni Anto nakadawat na sa mga Biblia, ay yung tipigi ang inyong mga Biblia. Sige, katumba ning ako ang iPad kay Hallelujah. Okay, palihog ko sa kuan. Text, kadali lang ha. Sorry, na-distract ko sa ako ang sayangan ani. Ako ang okay, thank you Lord. Hallelujah. Okay. So padayon kita. Hallelujah. Sa 1 Pedro, Kapitulo 4, versikulo 10. Nakanaan na mo diya sa inyong magibasa, nakabasa na mo. Sumasa atong mga Biblia, nag-iingon diri. Hallelujah, praise the Lord. Each one must a good manager of God's difference gives. Must use for the good of others the special gift he has received from God. Sa ato pa, kung naatay gasa sama sa gugma kanang gugma gasa man na sa Ginoo, no? Di kita may gugma sa atong isig katao nga diin ang bibi palihog ko gud ana. Nasamo ko jud tayo. In Jesus name. Okay. Okay, so dire. Dili kita mahigugma sa atong isig katao. Di kita katuman kung wala kita inunta. Dili na niya gasa kanato. No? So ato naggasa. Gasa ka na nga dili na nato inunta. Ikahatag sa atong isig katao kanato kundi gikan kana sa Dios. Amen. Amen. So kinahanglan ato ka nang gamiton sumala sa gingon sa Biblia. Ingon nga maayong piniyalan, kinahanglan kung kita gipialan sa Ginoo, ang gasa sa Dios nagkalain-lain kiniha, pero ang gasa nga pinakadako nga gasa nga iyang gihatag sa matag usa kanato mao ang gugma. Ang gugma mo na nga ningon siya, di kita magpagapos unsa sa utang kundi magpagapos kita sa gugma, no? Amen. So di ana ato kining gamiton kay sa atong paggamit sa atong mga talagsaon nga gasa nga atong nadawat gikan sa Dios, magamit kini alang sa kaayuhan sa uban. Amen. Atong i-shout out ato ang igsoon si Cherry. Salamat sa Ginoo. Kumusta mo diha sa Alegria? Praise God. Salamat sa Ginoo kay tagaan kang panahon nga pamati sa ato ang sa maayong balita. Jesus name. Praise the Lord. Thank you, Jesus, no? Salamat kayo sa Ginoo. So, ang panahon nato dili man nagsama. Manang pareha na sa atong mga tudlo, dili man nagsama. Pero ang gasa sa Ginoo mausad na dili man nagsama. Kay dili man nagsama ang gasa sa Dios, atong gamiton ang pinaka dako nga gasa sa Dios nga atong timan-an mao kanay gusto sa Ginoo nga atong tagaan og dako nga luna sa atong kinabuhi. Amen. Mao nang ang tao kay gitawag man sa Dios ingon ta gihatagan niya og kagawasan, so ato kay kana nga gamiton. Kay sumala pa sa libro sa Galacia kapitulo 5 atong tan-awon sa gingon sa atong libro sa Galacia kapitulo 5 versikulo 13 atong abliyon nato na sa mga Biblia. Hallelujah. So diri sa versikulo 13 nagaingon, as for you, my friends, you were called to be free. But do not let this freedom become an excuse
for letting your physical desires control. Ato pa dili nato di nato ipakontrol ang ato ang kaugalingon sa mga nagnining inunta. Di nato excuse ba di ta mingon ta sa binisaya pa dili kita dili nato himuon nga pasangil ang atong kagawasan aron maghari kanato ang atong lawas nun nga kaibog, no? So kini lawas nun nga kaibog mao kini ang makapalayo kanato sa gusto sa Ginoo nga maghigugmaay kita. Walay may gugma sa iyang isig katao nga dili siya kamao mohatag. Sama sa Ginoo, di ba? Unsa may gihatag ni Jesus sa ato nga nahigugma siya pag-ayo. Unsa gihatag sa Dios diri kanato nga nahigugma siya kaayo ang iyang kinabuhi, di ba? Gibulos niya ang iyang kinabuhi para kanatong tanan. Mao na niyon siya. Mga igsoon gitawag kamo aron makabaton og kagawasan. Amen. So ang kanang maong kagawasan nga gihatag niya kanato. Sa diya nga naa nakita kang Kristo gawas no na kita, dili ba? Kay gawas no naman kita, di nato kanahimong rason nga kagawasan nga gihatag sa Ginoo kanato, maghari na hinuon kanato ang lawas nun nga kaibog. Magpatuyang nata sa ato ang kaugalingon kay nakahunahon nata. Ato nauna ba ha? Nga luwas naman ko, no? Giluwas na ko ni Jesus. Ang tanan akong sala gipasaylo na. Pwede ko nang buhaton kini, ano man gipasaylo baya ko sa Ginoo. Kasabot siya sa akong kaluyahon, kasabot siya sa akong mga kakulangon, di ba? Manang uban magpatuyang sa ilang kaugalingon, unsa ilang gusto buhaton, sige na lang. Nganoman. Kay nagtuman sila, nagtuang tao nga sa iyang gibuhat, kumpleto na siya. Wa na siya kahadlukan, di na siya mahadlok. Mubuhat o bisag unsa tungod kay ang Dios mo pasaylo man. Amen? Amen. O na makanakan sa Dios, hinumduman nato nga kining atong kinabuhi nga hinulam o kinabuhi nga piniyal, di nato kiniyam ang yamangan. Atong una-unaon nga bisan pamanggani sa atong mga buhat sa sikrito, husgahan kita sa Ginoo ni ana. Kana tay mga sikrito nga mga binuhatan, maabot ang panahon na iya kitang hukman. Munay nasulat sa libro sa Ecclesiastes. Sa Ecclesiastes inyo nang mabasa. Ato nang basahon para dili kita makamarder sa pulong sa Ginoo. Mao na nga hinumduman nato ang pagpasidaan kanato niining atong kasulatan nga atong ginabasa sa matag karon unya ato kining tagaanog dako nga luna sa atong kasing-kasing. Kay kun dili nato kini tagaanog dakong luna, sa katapusan kita rasad ang magmahay. Amen. Mao nang ningon siya diri sa atong Biblia. Hallelujah. Ato basahon para nga di nato ni mamarder. Ablihan nato natong mga Biblia. Sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 14. Sumala pa sa Biblia nagaingon God is going to judge everything we do, whether good or bad, even things done in secret. Tato pa? Hukman sa Dios ang tanan tang buhat. Bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man o dili o daotan. Maayo man kini o daotan, husgahan kita sa Ginoo. So, maning gitudluan kita diri. Si Apostol Pablo nagsulat sa mga taga-Galasya sa kapitulo 5 nga atong gibasa bersikulo 10. Nga diin iyang
pahinungod kini aron sa iyang pagpahinungod sa pulong ato usab kining maambit. Amen. Amen. Kinahanglan matod pa niya sa bersikulo 13 nga atong gibasa, Galacia kapitulo 5 bersikulo 13. Gitawag matod pa niya mga igsuon, apan kamo mga igsuon. As for you, ikaw gitudlo ka sa Ginoo, gitudlo sad ko sa Ginoo ani. Gitudlo sad ko ni Apostol Pablo niini. Kay pagpanudlo ni Apostol Pablo nagikan kini sa pagpanudlo sa Espiritu Santo. Amen. Praise God. So as for you, my friends, you were called to be free. Gitawag kita makabaton og kagawasan. Apan ayaw himua pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas nung kailibgon. But do not let this freedom become an excuse for letting your physical desires control you. Instead, let love make you serve one another. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma. Amen. Praise Masay ang tao, magunahuna na lang sa iyang kaugalingon nga gusto. Nganuman. Kay nagtuo siya nga sa iyang pag-alagad sa Dios, kay igo nang naluwas na siya, naana siya kang Kristo, naana si Kristo sa iyang kinabuhi. Nagtuo siya nga husto na siya sa tanan niyang mga buhat. Di na siya magunahuna siyang isig katao, di na siya magunahuna sa iyang iyahang buluhaton. Ang iyang kinahanglan nga buhaton. Mo nang gipadayag ni Apostol Pablo di sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 2. Mao kini ato ang mao ni gingon nga ang katungdanan sa usag-usa dili matapos hangtod sa pagbalik ni Kristo. Kung mao kini naa sa atong dughan, di gini nato padon. Amen. So atong tanaw nun sa gingon sa Biblia sa bersikulo 2 sa Galatia chapter 6, mao kini ang gisulti ni Apostol Pablo. Matod pa niya, hallelujah, atong basahon. Praise God. Help carry one another's burdens, and in this way, you will obey the law of Christ. Ato pa? Magtinabangay kita o kamo. Apil na ba kita ni ana? Kanang kamo, that means to see, kita nga nagtuon sa Biblia. Kita nga nagasunod kang Kristo. Kita nga nagtuo nga na ay Dios. Kita nga nagtuo og naigugma sa Ginoo. Say ang atong gugma mayon ta naigugma ta sa Ginoo, pero ang tinuod ang atong gugma nara sa dila. Nganuman? Kay kung nahigugma kita sa Ginoo, nahigugma sa ta sa ato isig katao, pero sa ang atong isig katao na wala sila bali nato. So sana to paghigugma sa Dios nga dili makita nga ang tao nga atong makita di gani nato sila mapakita nga gihigugma nato sila. No? Maningon siya pagtinabangay kamo sa pagpasan sa inyong unsa alantuson. Ano man? Kay nining paagiha matuman ninyo. Kinsa man sa nang ninyo. Kita nga nagtuon aning Biblia. Kita nga nagbasa. Kita nga namati matag karon nugunya sa mensahe sa Dios, sa maayong balita. Kita. Kanila nga magtuon wala ni nila bali. Nganuman, wa man na nila tun-i. So kinsa man nagingon, no? Matod pa niya aron matuman ninyo ang unsa ang sugo ni Kristo. Amen. Praise God. Kining mao mga pagtulon-ana, ingon nga katungdanan, ang mga katungdanan sa usag-usa gitudlo kini dili aron atong lapason. Gitudlo kini aron atong ikinabuhi. Kaysa diyang ato kining ikinabuhi, unsay may tawo sa atong pagkinabuhi uban sa pulong sa Dios nga atong
ginatun-an sa matag karnugunya. Atong mabasa ka na sa Roma Kapitulo 12, versikulo 18. Ablita sa atong mga Biblia. Kala nakadawat sa atong mga Biblia, palihog basahan ninyo na 15. Kapitulo 12, versikulo 15. Dili 18. Kinsi na ba 15 aning atong? Yeah. Praise God. Okay, basa ta. Kapitulo 12 sa Roma, versikulo 15. Lumala pa diri sa atong Biblia, be happy with those who are happy. Weep with those who weep. Paglipay kuno, kamo, uban sa nagakalipay, ug hilak, uban sa naghilak. Salamat sa Ginoo. Atong i-shout out ato ang kumari, si Farah, Day Farah. Salamat sa Ginoo sa imong pagsunod. God bless you. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa lay katapusan. Padayon lang, Day. Salamat sa ato ang among mga among inanak. Dalaga na gyud kaayo, no? Salamat sa Ginoo. Manalanginan mo diha sa Dios uban sa tibok nimong panimalay. So padayon kita, no? So ato pa maglipay kamo uban sa mga naglipay, hilak kamo uban sa naghilak. No? Ano say di nataganahan mo hilak uban sa naghilak? Ngano man. O manat na masinati on silang gihilakan, mo na nga no makahilak man ta, pero bisan pa, oy, makahilak man gani ta na magtanaw ta sa gadget nga naay daghan naghilak, no? Panahon sa paghilak nila sa ilang mga nagkalain-lain nga sitwasyon, makahilak man gali sa tag-api. Pero sa tinuod lang, sayang ilang paghilak di nato gibati on sa ilang gihilakan, no? Pandiri gitudluan kita, unsaan nato pag kinabuhi nga mapakita nato ang atong responsibilidad sa usag-usa. Ang atong responsibilidad sa usag-usa nga gikinahanglan nato kining buhaton tungod kay nagkinahanglan kini nga magpuyo kita inubanan sa ingnon ta gugma. Maningon nga usa ni kalyabi, no, liabi kini sa atong ingnon ta katungdanan unsaon nato pagpuyo. Nga diin atong mapabati kanila kung unsay ilahang gibati, ato sa nang gibati. Sama siyang gingon diri, paghilak mo, na maghilak. Maglipay ta kung na maglipay, di ba? So, gingon nga, gi-encourage kita sa usag-usa. Nga doon na kita'y mga relasyon. Nga kinahanglan magrinispeto ay ang matag-usa. Kay dili man ang tanan baya mobati og kaluoy sa iyang isig katao, dili ang tanan kadtong gigasahan sa Dios sa gugma. Kay dili ba ang tanan, di ba? Di man ang tanan gani makahatag, no? Panahon sa mga nagkalain-lain nga mga panginahanglan, dili ang tanan makahatag. O bisan gani na imong hatag, usay dili pod ingon nga lubos-lubos niyang ikahatag ang naa niya. Mo gingon nga ang Ginoo ra gyud may maayo nga ehemplo sa tanan. Kay gihatag gid niya ang tanan. Wala say gibilin ang iyang kinabuhi iyang gihatag, di ba? Kung may numdum kita ni hunusan sa kinabuhi dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ngano man tungod sa iyang gugma diri kanimo kanako, no? Kita nga tanan dinis kalibutan gihigugma niya. Nagatuo kitag sa wala siya gipili ang tanan iyang gipakamatyan, pero ang tao nagpili kinsay iyang higugmaon, di ba? Ang tao na ay pagpili kinsay iyang higugmaon. Usa nining Biblia nga atong gibasa, ang magtotoo kinahanglan masayod siya unsa iyang katungdanan. Kay ang katungdanan nimo, kung masayod ka sa imong katungdanan ug may kahadlok ka sa Ginoo, imo gay ka ng buhaton. Kaya ang pagbaton sa kahadlok ug gugma sa Ginoo, kung magkuyog gali ng duha, no?
mahimo nimo ang gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kisama sa imong nakay bana, nakay asawa. Nahadlok ka sa imong bana, di nimo siya binuangan. Kanay nakay gugma sa imong bana, di nimo siya binuangan, no? Umasan ang laki, kung naa si asawa, unya nahadlok siya siyang asawa, nasa gugma, di po to niya buhaton, nga mangita siya glain, di ba? Naa sila responsibilidad ba? Ang tao, kung naatay responsibilidad, no? Nga atong ingon tagibati, ato pa, sa atong pagtrabaho, sa atong mga desisyon, o sa personal nato nga kinang paghusay bitaw, nga din masayod kita nga kanang tanan natong gibuhat, matubang kita sa Ginoo. Mo na nga di nato buhaton ang sukwahi sa kabubuton sa Dios. Amen. Amen. Mo na nga sa atong pagkinabuhi, kung magtinabangay kita sa pagpasan sa gibugaton sa usag-usa, sa ato pa na agyud tay harmony, di ba? So mo na gusto sa Ginoo nga atong mahibaw-an nganuman. Kaya ang pagkasayod sa atong mga katungdanan usa kana sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Tanaw nato unsay giingon sa libro, maabli kita sa atong libro sa Isaiah. Kining atong libro mao ni siya magtuon na magtudlo kanato unsay atong buhaton, no? Say dako kay tagtinguha, no nga makatuman kita sa gusto sa Ginoo, pero tungod sa atong gibati nga tawhanon di nato makumpleto unsay gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi nganuman mag-una man ang atong negatibo nga huna-huna, no? Mabuta matod pa sa atong Biblia. Praise the Lord. Praise God, no? So, ingon siya diri. Versikulo 11 sa kapitulo 43 sa atong libro sa Isaiah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. So, atong tanawon, unsay giingon niya. I alone am the Lord, the only one who can save you. Ako lamang mao ang Ginoo, matud pa niya, walay lain manluluwas gawas kanako. Sama ni niya ang gisulti karon, no? Nga siya ra ang Ginoo, siya ra ako ug ako lamang mao ang Ginoo, ug walay laing manluluwas gawas kanako, matud pa sa Biblia ang atong gibasa, ang Ginoo nagsulti niini, no? Sa ato pa, kung walay lain Ginoo nga muluwas kanimo kanako, no? Sa ato pa, kining iyang pulong nga atong ginabasa gikinahanglan ni nato tagaan og pagtagad. Nganuman, kay gusto ta nga ang kagawasan nga iyang gihatag kanato ato gayong maangkon sa hingpit. Nganuman, kay kung gawas nun kita sa ato pa, kung ang anak sa Dios naghatag natong kagawasan, gawas nun gay kita. Nan kung gawas nun gay kita, sa ato pa kining maong pulong niya nga atong gitunaan, ang katungdanan sa usag-usa, ato kining mahimo, tungod kay nasayog kita nga walay laing Ginoo nga muluwas gawas kaniya. Diba? So kung walay laing Dios nga muluwas gawas kaniya, sa ato pa kining atong pagkatinawag, no? Mahimo nga ato kining ikinabuhi. Nganuman, kay diha sa atong pagkinabuhi, nasayod ang Ginoo kung unsay atong kaya, no? Unsay atong kaya. Kay siya man ang nagatudlo kanato niini, ug diya sa iyang pagpanudlo diri kanato, atong gidawat, atong giila, atong ikinabuhi. Aron sa atong pagkinabuhi, siya mao'y makita ug dili kita. Amen. Mao man ay tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mabitan nang ginantan niya nga di nata magkinabuhi no nga inunta kung naa na siya kanato o
o makatuman ta o mahimo og atong mahimo ang atong katungdanan unsa kuno sa ato pa gawas dili nato insana din ata magkinabuhi diya sa kailibgon, no, sa kailibgon sa unod. Bali atong mahimo malibre ta ni ana kay ang nagbuhat sa ingon dili ni ikinabuhi ang iyahang inunta. Kaning giingon niya diri Ingon siya sa ayaw pagapos sa utang, gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Kay ang nahigugma sa iyang isig kataw, makatuman sa balaod. See? Sa ato pa, kung nahigugma kita sa Dios, labaw sa tanan, no? Naagayod ang ato ang inunta, pagtuman sa iyang gusto, sa iyang balaod. Nga di kita magpagapos sa utang, kundi magpagapos hinuon kita sa gugma. Ug ang maong pagpagapos nato sa gugma, o nagingon diha nga kung nagapos na kita sa atong sa gugma, unsa nay mahitabo kanato dito sa atong gibasa kaganina sa sa Galatias. Balik kita dito. Kaya ato ning bansayon kay usay naminaw rata sa pulong nun niya, inigkataw-taw, dalimta na nato to. Nga naman, kay nakalimot kita. Kay wa nato pasulat sa atong kasing-kasing. Manang usay kining pagbasa sa Biblia, balik-balikon yun ni nato. Nga naman, kay ang pagbalik-balik pagbasa sa Biblia, makaton pa kita mas. Labi na ka nang, hanabitong na magsama ka nato, karon nagtuon ta. Ang revelasyon diri sa ako nga akong ikasulti ninyo, lahi nga moabot sa inyong kasing-kasing sa diya nga kamo mismo magtuon niini. Amen. Kanang kamo gyud mismo ba inyong tun-an ang Biblia, inigabot sa inyong dapit, sa inyong personal nga pagpakihimamat sa Ginoo, himamaton mo niya sa pinasahi nga revelasyon. O kanang maong revelasyon nga iyang ikadalit kaninyo, di gid na mawala sa inyong panumduman. Nganuman, lahi ang inyong tamada mabati tungod kay sama kanako. Ako ra ni siyang ehemplo pero mo nagdanig ka to kamaturan, no? Sa diya nga sa una sa bata pa ko, ako mga anak, mga bata pasad, no? Gusto nako nga limpyo ang balay, bisang among balay dili magud nindot akong balay, pero among balay igo ra kapuy-an og tao, pero di gyud ko gusto nga kanang hugaw, no? Di ko ganahan mo tunog ko sa log nga maka tunog kog mumho sa kanon kay balo ba mo anang mumho, no? Di ko ganahan ana makatunog ko. Kay magtiniil raman ko, no? Inig na ako sa balay, magtiniil ra ko. So kung makatunog na ko mumho, masuko ko. Ano man. Suko lagi ko kay mingon kung tapulan ka, dengan wala ka na, wala dili limpyo ang balay no inana. But then, usa ka preacher nga gipadala sa Ginoo, magwali siya. Gipadala siya sa Ginoo, niapil ko anang gabi una sa anang adlaw sa inunta krusada. Ako ra yung nadungog nga wa gid ako hikalimti na hangtod karon sa grasya og tabang sa Ginoo ang iyang pagpanudlo ningon. Aron dili ka masuko sa imong anak kay usahay kita mga ginikanan, gusto ta sundon din ta sa atong mga anak, no? Nya aron di ka masuko sa imong mga anak kun labi na kun ang imong balay dili mahinlo. Murag ako gito gisulti para ako gito nga mensahe. Kay ang imong balay wala mahinlo, sumasuko ka sa imong anak. So ang imong buhaton mas maipa nga ikay nalay pamunit. Kanang tanan nga missing kanang mga butang ko na nagkalat, ikaw nalay mamunit sa hilom. Kay mas maipa kuno kaysa magyaw-yaw ka, kaysa masuko ka, no? Makawa sa stress, makawa sa kagool, makawa sa kasuko. Kay ngano, pila ra may pagpunit, no? Kung imong butonon pila ra kuno pagpunit,
pilara ko ni paghimos, kaysa magyaw-yaw ka, dagan pa kag sulti, makapasakit ka pa sa gibati sa imong anak. See? So, gituman ko to. Nga naman, gitagaan ko sa Ginoo kaalam, nga ako tong madawat nga pagpanudlo. So, tinuod man, ang Ginoo nagbag-o kanako sa hinay-hinay. Wala man ko mabag-o sa kausag yun no, nga pamilok, kundi sa hinay-hinay. Gidawat na ko ang maong pagpanudlo. Mausad ni kita karon, no? Mausad ni kita karon nga ningon siya diri sa bersikulo 13 sa atong gibasa nga matud pa niya dinhi sa atong gibasa sa Galatians chapter 5 verse 13 matud pa niya. Apan kamo mga igsuon gitawag aron makabaton og kagawasan, no? Apan ayaw himuag pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas nung kaibog. See? Kay kon pananglit, mao kini ang magdomina sa atong kinabuhi. Pildiro ta. Di ta ka tuman sa kabubuton sa Dios. Mao nang ningon siya, do not let this freedom become an excuse for letting your physical desires control you. Na, klaro kayo no? Ayaw ko no himuag pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas nung kaibog. Hinunua unsa kuno let love make you serve one another. Ngano man. Tungkay si Kristo miani sa kalibutan aron pagserbisyo diri kanato, dili kay atong serbisyohan. Siya ang nagserbisyo kanato sa unsang paagi paghatag sa iyang kinabuhi. Mananingon siya, He gave His life for you, no? Para sa atong kaluwasan, para sa atong kagawasan. Mao na nga ang kagawasan dili nato gamiton, no nga instrumento para makaingon kita. Dili pinasaylo naman ko, di na ko makasala, gibuhat ko na ang tanan. Di ba? Mao ni atong pamulong. Pero ang tinuod nga naa kanato ang atong kahakog, ang atong patuyang sa atong gusto, ang pagpagapo sa atong kaugalingon nga desire. Nagkontrol kita sa atong kaugalingon nga desire. Ug mao nay gusto sa Ginoo nga tangkaso na nato sa atong kinabuhi. Dili man ni matangkas kundi nato ipatangkas sa Ginoo, no? Ay sama na ako kaniadto nga dahil ko mamunal sa akong anak, no? Wala ko ingon sa Ginoo, Ginoo, dili nako kaya ang pag-usab sa akong batasan. Usba ko. Ay kapoy na ko, Lord. Kiniingon man ang Ginoo nga ako may nasakitan, no? No, pag ingon sa Ginoo na ako ana, no? Hindi submit ko sa Ginoo. Dili ko kausab sa akong kaugalingon. Manang kita no sa atong kinabuhi na agid tay naibuhaton ng Ginoo nga. Iyang gusto nga atong mabatunan ang kabag-uhan sama sa giingon niya diya sa atong basahon sa Isaiah 43 verse 18. Sumala pa niya diha. Kaysa man ang Dios no nga mao ang Ginoo nga walay laing manluluwas gawas kaniya. Sa ato pa diri sa bersikulo 18 ingon siya, but the Lord says, do not cling to events of the past or dwell on what happened long ago. Watch for the new thing I am going to do. See? Ingon siya, ayaw ko no. Ingon ang Diyos, ayaw hinumdumi ang nangagi. Ayaw pabilin diya sa butang sa karaang panahon. So karon ingon siya magbuhat ako bag-ong butang karon dayon mo tungha kini makita ninyo. See? Maghimo siya og dalan dito sa kamingawan og ang suba og mga suba dito sa disyerto. Kanunay kuning giampo sa Ginoo. Adlaw nga kun kami manag-ampo ay sa tibuok kalibutan mao ni ang akong ginaampo sa tanang katawhan nga diin gihigugma sa Dios. Di ko mingon nga ang tanang tao akong gihigugma pero
Tungod sa gugma sa Dios nga niya kanato makaampo kita sa usag-usa kay mao kini ang tinuod nato nga katungdanan. Ang atong katungdanan mao ang pag-ampo sa usag-usa nga di nato sila maabot sa atong makamot pero maabot nato sila pinaagi sa pag-ampo tungod kay ang Dios nga naghatag kanato nining maong katungdanan, naghatag siya kanato sa maong gasa, mao sa ang naghatag kanato kasibot aron sa atong mga kailigon sa atong mga kailigon sa nagkalain-lain nga matang ning kinabuhia atong masuklan. Kay kung naatay gugma sa Ginoo tinuod na pagkasulti, mubati ta og kaluoy sa uban. Bisan do dili man na ingon no di man na natutuyoon kana bitang usahay na mangayog tabang nya di nato sila tanan-tanan mahatagan no. Kanang butang nga di ta ka kontrol ana. Pero ang tinuod nga gitudlo sa atoa ang atong katungdanan sa usag-usa mao ang pag-inampuay. No? May dako natong katungdanan sa usag-usa. Dili nato katungdanan kanunay kanang mingon ta nga naay mangayo nya watay katunol. Atong pag-ampo may dakong kahimuan sa kinabuhi sa tao nga angayan natong dadon sa pag-ampo. Kay bisan pa man sa atong mga pag-ampo, kung ang atong pag-ampo sa kinasing-kasing, ang Diyos mamati ka nato. Amen. Mo na nga ato gayong hunaon nga usayang atong pag-ampo, di ta kakita dayon og resulta. Pero tungod sa grasya sa Dios nga naa kita kaniya atog yung lauman nga siya bugtong Dios nga motubag kanato. Ngano man kay kanilang yang gisulti ako ug ako lamang mao ang Ginoo ug walay lain manluluwas gawas kanako. Dili lamang siya manluluwas sa atong mga kalag, kundi manluluwas siya sa tanang panahon, sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Amen. Mao bitaw na nga ang pulong sa Dios makaayo sa atong lawas kalag espiritu o sa tanang aspito sa atong kinabuhi kung atong ikinabuhi. Mansayop sa tao usahay nakadungog siya sa pulong apan wala niya kini tagai og pagtagad. Nganuan, wala diha ang iyang kasing-kasing. Ang kasing-kasing layo sa pulong. Mao bitaw nang usay niingon ang Ginoo nga kuan siya kanang nangandoy kita sa Ginoo pero nagkumpisal ta sa Ginoo pero layo kaayo ang atong kasing-kasing. Ngano man? Tungod kay mas gipili nato ang mga butang nga dili makapahimuot sa Dios. Amen. So mao na manghinaot kita nga kining atong gitun-an nga mga pulong makahatag kini kanato og gabay. Kay walay laing muhatag kanato sa kaalam kundi ang Espiritu Santo nga naghatag usab ni Apostol Pablo. Aron ining mga pulungang atong gitun-an ato usab kining mapaambit ngadto sa uban. Ngano man. Kay ang tuyo sa Ginoo nga ang usag-usa kanato may balo sa atong mga katungdanan. Amen. Amen. Kay ang katungdanan tinuod sa tao wala sa atong ingnunta gikan sa atong kaugalingon nga gusto kundi ang pagpanudlo sa Biblia. Mao nang gikinahanglan nato tuuhan o atong buhaton kay ang hospitality niining kinabuhia importante kini nato nga mabatunan. Kay nagtuo kita kang Kristo. Apan ang atong pagtuo kang Kristo kawang lamang kung ang atong pagtuo kaniya di nato applyan sa buhat. Amen. Amen. Di ta mo apply sa buhat. Di nato i-apply sa buhat, no? Wala tay buhaton ba? Kaya ang Biblia nagsulti bisan gani ang Biblia nagsulti. Humingon ka God bless you nyo ani mo buhata. Unsay gusto sa Ginoo. Kawang lang ang imong gisulting God bless you.
Wala, dili to panalanginan sa Ginoong God bless you. Gawas kung wala. As in, wala gyud ka. No? As in, wala gyud ka. Mo na nga, gipahimangnuan kita sa matag usa ka nato karon nga diin ato kining tagaan og dako nga luna sa atong mga dughan. Amen. Kay ang pagtagad o ang atong pagbaton og gugma kung atong buhaton unsay naa sa atong kasing-kasing nga gitisok sa Ginoo sa ato pa. Bisag di pa ka magwali sa ebanghelyo. Tungod kay gidawat nimo ang kasuguan sa Ginoo ug imo kanang gipadayag ngadto sa uban nga gugma, makaingon gid sila. Makita nila ang buhat sa Ginoo diha nimo nganuman. Kay si Jesus ang iyang gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi, di ba? Gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi unsa may naa nimo nga di nimo ikahatag sa uban. No? Di nimo ikahatag imong kinabuhi nganuman. Kay kana imong kinabuhi di man na nimo dili man ikaw mo ay magluwas sa tao, di ba? So di nimo ikahatag ang imong kinabuhi. Nganuman. Nganong di man nimo ikahatag ang imong kinabuhi kay di wa may laing wala na laing mamatay o mabanhaw pag-usab aron maluwas ang tibuok kalibutan o aron maluwas nimo imong sigkatao. Kundi si Kristo ra ang namatay ug nabanhaw. Ug diya sa iyang pagkabanhaw, kita nga nagatukang Kristo na banhaw na usab uban kaniya. Amen. Amen. Ug niana atong kay nabanhaw na kita uban kaniya, paturokon sa dato kining pulong sa Ginoo diya sa atong kasing-kasing aron niini maoy mulipang mugamot mamunga kini og bunga nga mulungtad. Mao na niingon siya, ako ang nagpili kaninyo, dili kamo ang nagpili kanako. Mo na giingon niya sa Juan Kapitulo 15, versikulo 16. Sa unsa nga paagi nga kita makapamunga. No? Kita makapamunga ang imusang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa mga ikaw karon mayon kunimo i-share ning pulong sa Ginoo panika. Nag-share ba ka sa pulong sa Ginoo? Gi-share ba nimo di mo na siya kuan mas maipatos si pulano ay mas maipatos pulana. Ikumpara dai nimo ang wali nga imong nadungog ngadto sa uban. Kini ba ingon ni ini no? Walay bisan kinsa nga makatudlo unsa imong buhaton. Gawas ang Ginoo. Kundi ka mo share tungod kay wa ka ganahe imo rang nadungog nya karon imo lang gipalabay kay tapay labaw pa ni adto sa ato pa. Ang imong pagdungog ato mas may pag nga na lang ka naminaw nganuman. Pareha ba nang ningon ang Ginoo nga kawang lang imuhang pag-ingon nga God bless you nya wa nimo siya panana wa nimo siya tabangi. Pareha ba tong istorya sa Biblia nga dahil tulo ka dahil tulisan aw sa to dahil tao nga gibanhigan sa tulisan nya tulo ka tao ang duha puros pari ang ikatulo katong Samaritan iyang gipunit ang maong gibanhigan ug iyang gipatambalan gibayaran sumotoy insakto sa sulti nga God bless you kay gibuhat niya ang tanan. Bisan wa siya ningon God bless you pero iyang giingnan ang maong iyang gidala ang maong taong gibanhigan o gidala sa klinik gipatambalan og ningon siya sige tambali og ako ra niyang kung naakoy kuha kung naakoy kuwang balikon tika bayaran tika. See? Ingon ni ana ang gugma ni Kristo. Kita nga mga pinunit niya gikan sa yanang sa sala. Yatagan niya og katungod nga mahimong iyang mga anak. Inaagi sa iyang pag-ila kanato sukad sa sinugdanan, giila na tanya nga iyang mga katawhan. Giila taniya nga iyang mga anak. Wa taniya ing na makawatan mo, mga salbahis mo, mga maritis mo. No? Wa siya maingon ni ana. No? Kundi ningon siya giilat kita niya nga mga anak sukad pa sa sinugdanan, no? Lalimang ka anak. Ato nang mabasa sa libro sa Episo. Ito nang basahon. Para alang ka nato nga pa makaibalo ni ana. No? Hallelujah. Praise the Lord. Ato nang mabasa sa libro sa Episo. Nindot ang saad sa Ginoo. Nindot ang pulong basahon kung ato ra gining maganid pagbasa nganuman.
tungod kay dunay kaayuhan nga atong makuha. Matud pa niya diha sa Episo Kapitulo 1, versikulo 3 ug 4 ta magsugod lang. Matud pa niya, let us give thanks to God, to the God of Father of our Lord Jesus Christ, for it is our union with Christ. He has blessed us by giving us every spiritual blessing in the heavenly world. Magpasalamat kuno kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahios sa kang Kristo. Versikulo 4, even before the world was made, God has already chosen us to be His. Unsa ko no? Through our union with Christ, so that we would be holy and without fault before Him. Nindot yang saan, di ba? Ningon siya diha. Versikulo 4, sa wala pa buhatang kalibutan, gipili na kita sa Dios. Diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan tungod sa unsa sa gugma. See? Wala magpagapos ta sa gugma. Kay ngano, siya ray nakahimo nini sa atong kinabuhi. Ug daan nang gitakda sa Dios nga himuon kita niyang iyang mga anak. Unsay gingon niya sa versikulo 5. Because of His love, God had already decided that through Jesus Christ, He would make us His children. This was His pleasure and purpose. See? Klaro kayo. Sa matod pa niya daan ang gitakda sa Dios. Ngayon kitang iyang mga anak. Pinaagi kang Hesukristo. Mao kini ang iyang kagustuhan. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang mahimayaon nga grasya. Sa gasa nga iyang gihatag kanato pinaagi sa iyang gihigugmang anak. Amen. Hinigugmang anak tiaw mo na. Nya, kita karon magpadiki-diki pagitag ingon magampo ta man naman kog ampo mag Bible study ta kapoy kay daghan kay kog trabaho digyo ko ka lugar ni ana nahala no buhata unsay gusto pan ang katungdanan sa tao no kinahanglan mahibaw kita tungod kay dili nato mahimo kini gawas kun ang Dios nagpadayag kanimo sa kamatuoran ug oras na nga masayra nimong kamatuoran aron diha sa imong kinabuhi makabaton ka og kagawasan mo gingon sa libro sa Juan kapitulo 8 ug nana nimong kagawasan ayaw tipigi ka ng maong kagawasan isang iyaw ngadto sa uban aron ka makapamunga og bunga nga mulungtad ug mahimo nimo ang kabubuton sa Dios. Ug di sa imong kinabuhi magkinaon sa man ang langit ug ang yuta ubanan ka sa Ginoo. Ngano man iyan ang saad hangtod sa katapusan sa panahon ubanan kita sa Dios. Amen. Amen. Musa nining orasa mahimong sa imong naimutangan dugay nang kay ka nangalagad sa Ginoo. Dugay naman ko nangalagad anong Ginoo kaila man ko anang Ginoo. Uy nakaila ko ana anong taong di ko kaila. Gisimba mo ba siya sa espiritu sa kamatuoran? Ana ba siya nahibaw ka ba nga naa siya sa imong kasing-kasing? O, hibaw bitaw ko naa siya sa kong kasing-kasing. Unya, nganong adto man ka sa ginama og bato? Nganong adto man ka sa ginama sa kahoy? Nganong naamang ka diha niya magsimba? Nga, wala man ko ang simba. Kuan raman na, kanang simbolo. Naghimo bagod ang Ginoo og simbolo aron atong simbahon, atong alagaron. Ikaw doon na bagog kay simbolo. Nga iyang ginama ka ba sa kamot sa Dios? Ginama ka ba sa pulong sa Dios? Maningon siya,
Karon maghimo kita og tawo sama sa atong dagway. Buhaton natong tawo sama sa atong dagway. Mo nagingon niya sa Genesis. Oh. Doon na ba kay simbolo? Una aman, akong litrato ay, gibutang ko na diya. Istorya na yung litrato. Mutubag ba na siya nimo? Okay? O sa ingon ni Ana, ang mga tao, dahil ingon ay, ni sila, ang mga Katoliko, andaron din, di ta manghilabot sa mga Katoliko. Nga naman, bisan ng Katoliko, gigugma sila sa Dios. Ug may panahon nga tawagon kitang tanan sa Dios. Pundokon kita sa duha ka pundok. Manigingon. Ugay makapangalipas niya ng panahon na. Ugasa kita ipahimutang ang kanding ari sa wala, ang karniro ari sa tuo. So kung panahon maato ng mahisgutan, mas maayong ato ka ng tunan. Nganuman, aron ang tanan mahigmata. Kay samtang kita karon gipukaw na sa Ginoo ang kalibutan. Sa unsa nga paagi nga namukaw ang Ginoo, gipukaw kita sa mga katalagman. Gibaha, gilunupan, gisunog, gigubat, naggubat na. Linog, oh. Pero ang tao nangatulog lang gihapon. O man kumatug, nagmatamang ko, kay bawa mangani ko paglinog. Pagpangatog ba sa espirituhanong pagkatog na asa sala. Nas pagkagahi, makasabot. Isang ipasabot na, di ilang gihapon. No? Ang kanang tanan, managingon, mabot ang panahon kitang tanan, matubang sa Dios. Managingon sa libro sa Roma. So kinahanglan karon kay naapatan ining kinabuhia, nga wala pa ta mga tubang niya, atong buhaton unsay gusto sa Ginoo. Sa iyang pagtawag sa matag usa kanato, diha sa iyang paghatag kanatong katungdanan, buhaton nato kutob sa atong mahimo tungod kay siyang nagtawag kanimo kanako aron ining kinabuhia dili kita mahimo nga madani kita sa mga kailibgon ining kalibutan tungod sa kagawasan nga atong nabatunan. Amen. Kaysa wala pa man ko niya puuha, wala pa man ko niya wala man ko maunsa, may man ko kaimtang, may man ko manggali may makulangi. Oh, paabuta. So kinahanglan na atay pagsugot sa Ginoo. Kaya ang pagsugot sa Dios mao kanay iyang gitanaw. Wala siya magtanaw sa atong panagway sa gawas. Ang iyang gitanaw atong kasing-kasing kung naigugma kita kaniya sa tinud-anay. Ug dili kita makakita sa atong kaugalingon nga bisan sa atong mga binuhatan ato ng Dios kan atong kaugalingon. Oh, maay man kog balawas. O ako'y sakit. Dili na mao. Bisan ang pinakamasakiton pangatao ning kalibutan sama ni atong tao nga naglansang kaniya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, pakit-o niya. Ano man. Kay dili siya buot nga naiusa ka natong mawala. So kitang tanan pailhon gayud niya. Ug makaila kita kaniya, makapangayo gid tagpasaylo. Amen. So nining orasa niya sa atong taliwala si Jesus. Matod pa niya sa Revelation chapter 3 verse 20. Nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa pultahan mosulod ako sa iyang balay. Musa uban kaniya mukaon si uban kanako. Nining orasa di nato palabyon na di kita musandurot o di kita mo ila kaniya. Kaya pag ila kaniya sa espiritu sa kamatuuran mao niyang gikahimutan. Ay suma sa gingon sa Juan kapitulo 4 bersikulo 24, ang amahan nangita sa matuod niyang magsisimba. Katong nagsimba kaniya sa espiritu. Ug diyan niya sa Hebreos kapitulo 3 bersikulo 7 ug 8. Karon kung nakadungog ka sa tingog sa Dios ang Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo nakadungog ka sa tingog sa Espiritu Santo, kay Espiritu Santo ang Dios, ang Ginoo, usara na siya. Tulo siya ka persino pero usara siya. Ayaw patigahang imong kasing-kasing. Ano man, tuwang kanining adlawa,
Sadyang mo ila ka kang Hesus nga imong Ginoo. Umuto ka siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ka. Amen. Nganuman, kay mao kini ang pabor nga giandam sa Dios alang kanimo. Pabor kini nga dili ikatandi. Pabor kini nga dili ikahatag kanimo sa imong isig ka tawo. Walay bana, walay asawa, walay anak, walay ginikanan, walay higala, walay silingan, walay paryente nga makahatag nimo niini. Si Kristo ra. Kung makahatag ang imong silingan og sudan, imong mga anak kwarta, tagaan kanilag unsa, imong amiga, imong bana, imong asawa, matagaan ka gasa ang Dios. Dili lang kay gasa. Dili lang kay kwarta. Naa na niya ang tanan. Ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Usa mag-ampo kita. Himo kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Sabat sa atong pag-ampo, amahan namo nga naka sa langit. Amahan namo nga naka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Sa ngalan sa Hesus. imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Aniya midula ko kanimo Dios. Ani ami dula ko kanimo Nga usa Dios. ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo sa tanang kong mga sala. tanan kong mga sala. Nga nahimo batok Nga kanimo nahimo bato sa kanimo pulong, sa pulong sa buhat, sa buhat ug sa unahon. ug sa una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. ugasi ako Ugasi ako sa imong hamili nga sa dugo. imong hamili nga Nga dugo. imong giula Nga imong giula. ngadto sa krus sa Ngadto Kalbaryo. sa krus sa Kalbaryo. Sa tanang kong Sa tanan pagkadautan. kong pagkadaot. Sukad ako nahimugso Sukad ako na sa bakan sa akong sa inahan. sabakan sa akong inahan. Hangtod dining panahon Hangtod na. nining panahon na. Ug karon Ginoong Ug Hesus, karon Ginoong Hesus. niila ako kanimo Niila ako kanimo. nga akong Ginoo. nga akong Ginoo. Ug nagtuo ako Nagtuo ako sa kinasing-kasing sa gayon. kinasing-kasing gayon. Ikaw may gibanaw sa Ikaw may Dios. gibanaw sa Gikan sa mga patay. gikan sa mga patay. Karon dayon Ginoong Hesus, Karon dayon Ginoong Hesus. giablihan kong akong Yabihan kasing-kasing ko akong kasing. ug sumulod ka Ug kanako. sumulod ka kana. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri ang maghari kanako. diri kana. Ikaw na Ikaw na. ang magtudlo ang kanako magtudlo kana. sa pag-alagad kanimo Sa pag-alagad sa tibukong kasing-kasing, Sa tibukong tibukong kalag, tibukong kalag, hunahuna hunahuna, ug kusog. ug kusog. Salamat Ginoong Salamat Hesus Ginoong Hesus. sa imong paggiya Sa imong kanako, paggiya sa kanako. pagsimba kanimo, Pagsimba sa kanimo. espiritu, Sa espiritu. sa Sa kamatuoran. kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong sa Hesus. imong mga pulong Sa imong mga na pulong. akong nadungog Na akong nadungog. ug dalaygon ka o Dios Dalaygon ka o sa Diyos. paghatag kanako Sa paghatag sa kanako. kaalam, Sa kaalam. kaibalo, Kaibalo. panabot, Panabot. na akong mahimo, Na akong ang mahimo. akong katungdanan, Akong katungdanan. ingon nga imo, Na ingon nga tinawag. imo. Tinawag. ngadto sa akong isig kaingon. Ngadto sa akong isip. Sa ngalan ni Jesus, Sa ngalan ni kini Jesus, akong gipangayo, kini ug gipangayo, gipasalamatan. Salamat. Salamat sa Salamat. kapasayloan sa akong mga sala, Sa akong mga sala. ug isulat Ug ang isulat. akong ngalan Ang akong ngalan. sa basahon Sa basahon. sa kinabuhi. Sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, Sa ngalan kini ni akong Jesus, gipangayo, Kini akong gipasalamatan Pasalamatan. sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan sa Ama, Anak, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Okay, nadawat naman nimog miila ka man kang Hesus nga imong Ginoo manluluwas, ang Biblia nagaingon. Alang ni adtong tanan nga midawat og miila kaniya, yatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Mo kana yang gingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Yes, Lord Jesus. Busa, ining adlaw mingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Welcome to the family of God. Atong pag-umangkon si Norman Nabasca. Salamat sa Ginoo sa imong pagpamita, paminaw ug ang Dios magapanalangin kanimo Amen. uban sa tibuok nimong panimalay. Amen. I-share nga to ang video manoy. Salamat sa Ginoo. Amen. So, Amen. usa nini mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia. Yes, Lord Jesus. Ay magkalimot sa pag-share, pag-likes, pag-comment. Gusto mo magpaampo, padala lang ang inyong mga pag-ampo diya sa comment section kay ato ka nang dadoon sa pag-ampo. Amen? Ang atong nga pag-ampo, ang Diyos nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta ka na atong tanan sa kalipay o panagdait. Amen. Pinaagi sa atong pagtuo kaniya. Yes, Lord. Aron padayon pagtubo ang atong paglaom diya sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo taliwala kanato. Amen. Amen. Yes, Lord. Usa ang tanang dungog, kadungganan, pagpasalamat, ang himaya,
king harian kaniya ra gayud sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesus, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug Ug amen. ug Ug amen. amen. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom.